Yan, ako'y konsulti sa ibo yan. Itong mga bagong nga mga welder yan. Ansay ka-advise na mo yan. Mga bagong nga mga mo-apply diri sa Japan. Ansay kasulti ni mo. Ang bagong welder. Welder nga mag-apply ba, mag-antos. Mag-antos yun sila, no? Sakripisyo. Antusa niya pasanay. Kung sa sakripisyo gamay niya pasanay para kuan ini gusto gyud dako sildo Para makabalo sila. ug makabalhin kag laing kumpanya. Kuan naman kining wa na kay di na kapili ug asa kay asa hindi ka balibad ug halimbawa lisod kayo. Oo. Kinahanglan imo ginapirahon. Tama. Di ka mahadlok ay kadlok bisan pag mabuslot ng barko di man ka prisuhon kay nga naman ang trabaho di man ma-perfect. Yeah. Pwede ka tuyoon nimo Buslot. atong kauban ako nga hapon. Oo. Buslot ba? Pagod. Yung mabari ha, kung ka na istikto niya hajimite. Diya pa nagsugod og practice anang diya na gyud sa Aktual. trabaho na. Nabuslot di tulo ka buslot tong Marco. di no sa ako kaning kwarto. Oh, kwarta. Buslot. Dako tong gamit tong Oo. pero isa dako tong bangag. Oo. Kadua medyo nag-anam ka kuan. Oo. Yung gyojo to, gibulit lang. Nagpangalot tong among leader. Asa to pa kung Siyempre kay bago pa man. bago. Sa to pa Relax yan. lang. Sa to pa yan, kung wari sila dire, dili kinakailangan master sila sa Pilipinas. Importante lang jud niya na sila sakripisyo. Na sila kanang Ang importante to pangwarta ra man gud. Di Pangwarta may nga atog yung siyempre kanang medyo kursonada na ka imong kurso niya importante ang bulsa pangwarta. interesado gyud sila interesado. Di Unsa mo tong gingon nila bahala di yan na nga ma-perfect. unsa mo tong gingon nila nga mga nag-comment ba nga kinakailangan gyud daw gwapo gyud daw kayo ang Japan mag welding sa imong sistema sa mga tiko dili kayo no. Wa may problema og Basta pilit lang. siyempre og bag-o pa ka murag ganahan po ka nindot imong agi. Pero madugay ka pati kauban ng hapon Binati ay na. kuha na wa nay ang ilahan mo gusto ka nang Muhammad din trabaho pinaspasay wa di na sila mag Apres pasay na yan no. importante nga lig-on imong agi Pulido. lig-on nga pag kuan magod duha ka klase og medyo hima ang trabaho di kay busy pwede ka pagpapuhon nimo pero kanang busy na hapit na kuon ng barko kinsa na wala na lang mga agad og kuan gwapo kumay mo basta welding lig-on ana Asa to pa kuha na ka murag ay importante mo pilit gyud pilit. pilit patay lig-on pero ang trabaho gud permente man gud mamali or Mali. dili ana ra importante ini katapusan Muna yung mga advice sa mga bago nga mo ari sa Japan yan. Sa mga bago nga mo ari sa Japan. kuan lang kanang Antos gamay. antos lang sa kainit ana Ano lang no. Pero katong uban nga mo apply ay diri ba nya katong ningon nga nga gwapuhon og mayo. Dili day siya murag sa imong kuan pwede nga. ka po pagwapo nara po sila ha Pero dili gito gingon nga master kayo no. Dili gyud mas gingon may nga master master. po na po kay kabalo ka magpagwapo Kabalo ka pa pangit. ako ang yun ang sa trabaho yun kinahanglan ug sa kuan pa halimbawa diri ka sa isa ka primero naman kay siya Oh. kumpanya pag mabalhin na kag gusto kag siyempre mabalhin kag laing kumpanya medyo dako-dako ng sweldo kinahanglan ang imong gamiton di survival na kanang Sabar ko makakuha lagi makakuha. kag naka-jungle ba nga uno na mo na ni tira dito Tira dito. bahalag Kaya na may uban nga mga na may uban nga mo shudon dito shudon. So ba nang ikaw na rin isa di ano lang survival ba na survival gid. tira yun basta bahalag din na kuan total og kuan og ano naman trabaho og masipyat kadagang bakal may pilar mo weldingon og mabangag katong nabangag kuan naman na tapakan Sa to pa katong mga bagong mo apply ay atong mga bagong nga mo apply welder yan dili sila madlok mabangag ka barko. lakon ko tong kauban ng hapon kay
nabangag na eh. Sus, lakilak mga kami mag ang kita pobrita Oh. kontak na survive ta dito mamali ta way hapon way ilak dayon way ilak kay Dili ta mo hilak, dili mo hilak. Dili kita mo hilak. kataw ina ako ganina mali tong trabaho katawan na mga nako eh ko ang kumpanya dato na ng tag-iyang mga barko ang kita butik mo ta ang kita mo magsigig antos survive Go, kuan sa tuba butik mo tayan kinakailangan gid nga mo survive kita kay butik mamali mo. ka may magkusuhong ka magtrabaho man ka So normal lagi magkamali ano, magkamali normal lagi na siya. no tag-iyan ni wala ta sa king ay kung tag-iyan barko kwartahan na ang kumpanya eh O tinod. ato lang Ang ato lang antos ng gid no, antos ng gamay. trabaho Survival. ang kita pobre panginabuhi ang kanang mga tag-iyang kumpanya mga dato din na panginabuhi la business na ila Business nila ano. oh So mo mga ka-travelers ang kuan ni Brian no nga survival yan no. kanang mga Survival lang yun, survival. mga tag-iyang mga barko di na panginabuhi la kundi murag gaduduhan lang kwarta isig pa Oo. patasan na lang kwarta Kwarta sila, ang kita mo di magmutaas to kwarta kay atong kwarta bisan pa mo sildo tagdako Oo. isa ra ka bulan ka uno na nato ikalibang Wala na. wala na muna nga ang importante sa survive na ana mamali or di Survival lang, survive lang gid, survive. mamali or dili masipyat ay nahinay ana Basta importante ka ka-survive lang gid. kadto bitaw sa kuan takamatso di man jud ko kabalo magbo nagtuo ko kanang rad Orad. ipatiko ko dagko ano singot kay hugaw kong agi kay Oh. ang ako nibal ang kadtong kuan wire Oh. Si Otto. si Otto niya kay Brad man dito Oh. o kumahimo pagingnan ko nga bis kay katong panahon na busy man gud wa na ko gi patesting wa na ko lagi patesting gi Diretso dayon, diretso. tingnan ko sapon nga laan man diri pag busy Kuha diretso dayon. kuan na ka pwede karon dayon sugod na ayon na pag testing Dili para sa Pilipinas nga daghan pa requirements. sa ato ambot lang Abot lang. palakasay daghan pag gastuhon nga Sa to paggamit ni mga tumboyan dili tarong ang pagkuan bro. Hiwi gid hiwi. utro ko day Utro. na po gatiko dito nga hapon nga sus labaw pa deskuha pero nadugay Master. nadugay ko ato kay si Pilit sus ang kinahanglan day ang adjacent to kon ang makina tuwa man sa pinaka gipatong sa taas kaayo nga way hagdan kadto rin mo diferensya dito mo to gi sulay na ko to gamit to sa hapon nga kung hapon yang kon di man kayo anak nimo di mo Gwapo pagkatibla sa kuan sa kurente. di man dayon mo pilit Mm. siga man dayon o tura okay raman dayon di waman mo yung hapon di kabalogit sila nga nakahiring sila nga bago pa pero ilagod Di. busy man ko importante mo basta mo trabaho lang ka wala na Oh, mara na sila mo trabaho ka. Oo. Bala pagka mali ka basta mo trabaho ka. Master ka kadugayan. So muna mga ka-travelers, kung trabaho mo diri sa Japan, dili kinakailangan master ka. Importante nga interesado jud ka sa trabaho. Survive Bilis ka. lang yeah. Survive ana mura man tag kay kita gud gikan ta sa mura mag kining mga abroad gikan ka sa ug halimbawa sa naka syudad ug naka sa abroad mura kag nag atog kuan ba naka sa jungle halimbawa na mo example wa na ko kay mga makaadto ka ng para diri nga lugar lain lugar mura na kag nas jungle ba nga wa na kay lain kadaganan Oo. kanalan paghayay na diha Oo. wa na kay mangita na kag ng paagi kanang imo-imo yung manghiring ka sa style sa mga Hapon. hapon pila ati-ati ko rin mo ng hapon Oo. tuo mo din na Atik-atikon lang, atik-atikon. Mura tagag juice, kape. oh Muna po importante diha. saan mo kung gani ka ng kauban na mo
kanang panit sa kindi, halimbawa kanang slover. Mo di ka balo bato na sa rin. Ikanin. Buk din dayan asa panahon ko kay. Ana ra ko. So muna mga katabulers no nga kuan advice ni Brian sa mga bago nga moari ay dire no. Oh. Kadagan kayo nagsultis to ba kung sa mga dapat buhaton. Apoy stress ana, kapoy hago mo kay lahi mo ganing nasa abroad. Yan naka sa Pilipinas bisag wa tay kwarta murag gaan man atong paminaw buhi mi punta. Oh. Pero karon ang panahon ko nagka upgrade man gud kinahanglan gyud tag kwarta. Oh. Nakamahal ang mga plito nun. Sa unang panahon na wa pa cellphone. Oh. May internet. Karon anam og daghan na kag unahon bill, mga billing ba meron nun. Tinod. Nagkaanam po ka mahal. So mo to mga katabulers no mo to yung mga advice ni Brian no. Mo ni mga veterano po ni sa Japan po. Mo niya. No? Mga Tiranos pamaon. mo niya nga to ang country. Trabaho ka ni ron. Do naman ko po stricto nga leader. Oo. Kinsa na po isa nga mura po style ba sa to nga okay na na oy. Oh. Ingon tong isa kahapon nga kanang tama-tama ra nga di gyud bawg okay na na. Kay ang ilang giapas kuan mo gud. Muhammad ko ila na yung pinturahan. Kuan na yun eh. Wala ba? Ah. Kaya po ito isa ka hapon nga kinahanglan 0-0 na i-perfect yun. So pag gusto kag pa-perfect bawaan ni tanan na sulod para di mabasa o mag-gas yung magtubig. Ayun magtapok man mo tanan. Oh. Natanan mga wire mga Suko ng uban mo na nga ay matrabaho di gud oh. matiwas di ni matiwas kay balhin na po ka kay suko tong hapon isa kay kuan mainitan kuan sa gas. So mo to mga katabulers no, ang mga advice ni Brian sa mga bago mga mori ay diri. Kadagan ng utanas to ang mo to mga katabulers. Timani lang gito ninyo.